ang puwersa sa labing gamhanan, labing matinud-anon, labing moderno o numero 1 nga news organization sa Pilipinas, ABS-CBN News. Ania ang KBP Golden Dove finalist isip Best Radio News Program of the Year sa tibuok Pilipinas, apel na sa Metro Manila. DYAB Radyo Patrol Balita sa alas 7. DYAB Radyo Patrol Balita sa alas 7. Abdik, paspas, makuti og makiangayon nga pagtukaw, pagbugdaw, paghipos, paghuknay, pagtino sa labing dagko nga panghitabo sa Sugbo, sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. DYAB Radyo Patrol Balita sa alas 7. Kasaligan, bisan asa, bisan kanusa. DYAB Radyo Patrol Balita sa alas 7. Labing paspas, labing kasaligan. DYAB Radyo Patrol Balita. Alas 7:02 na ni kabutagod sa adlaw nga Biyernes. Medyo uwanon, gidagom ta mga kapamilya sa adlaw ng Biyernes. Second to the last day sa month sa February 2020. Maimbutag sa iniusan ng pagsibya sa DYAB 1512. Abante pa Bisaya ug usab sa DYLS 97.1 lupig sila. Kini ang Radyo Patrol Balita sa alas 7. Sangan ni Leo Lastimosa, Kus June Perez. O karon sa detalye na sa atong mga balita. Daw update mga kabamilya sa diulbo nga dakong sunog sa barangay Suba sa Dakbayan sa Sugbo. Kadid gipaabot sila makadawat og cash aid gikan sa syudad o sa National Housing Authority. Pero ang ginaghanon sa mga biktima sa dakong sunog, nisaka pa yun, katapusan nga ihap, ni kapi na nig 700 ka mga pamilya ang nabiktima sa maong nga sunog diya Sitio Missionary sa barangay Suba diadtong Miyerkules sa gabi. Gani ang syudad nagpuno pa og dugang mga modular tents nga gibutang sa duha ka mga evacuation center diya sa barangay Suba ug sa silingang barangay sa Pasil sa Dakbayan sa Sugbo. Doon ay update si RC Delegate. RC? June, gibisita na to karong buntag ang mga nasunugan dinhi sa ilang mga evacuation center. Karong buntag dinhi sa may gym o sports complex sa barangay Suba. Nagdasok yun. Nisamot pa ang gidaghanon sa mga nasunugan sa sunog sa duha ka mga sityo. Unya ni uwan pa gyud, so na problema sila nga maglisod og mga sakit na unya ang mga bata tungod sa ilahang pagdasok sa ilahang nahimutangan. Gani ang mga tinugyanan sa Cebu City Department of Social Welfare and Services nagbutang na lang og tent diri sa may atubangan sa barangay hall aron nga nganhin na lang ang distribution sa mga pagkaon ubang pang mga hinabang sa mga biktima sa sunog. Ato na sayran gikan ni Dr. Jeffrey Ibones nga niabot na ni kapil 700 ang mga nabiktima sa sunog ng mga pamilya apan subject pa for validation pagsiguro kung mga mulupyo bagyod ni sa barangay Suba sa duha ka mga sityo sa Missionaries o sa Santo Niño ang mga biktima sa sunog. Apan karong buntag matod pa ni Dr. Ipones iyang pakigtagbuan ang kadagkuan sa syudad sa Sugbo aron nga muhimo pa sila dugang mga lakang kung kinahanglan ba na dunay lain nga evacuation center ng mga nagdasok ng mga nasunugan sa duha ka mga gym sa barangay. Ayan na pagani sa barangay hall. Oh. Karon yun, tungkol sa kadaghan, yung tinuod sa nasunugan, usa na sa ato ang problema. As brag si atong kanon si mayor o atong admin kung unsa gyud asa gyud nato mabutang ang uban no kay tinuod ang kodo naman daghan jud ang nasunugan karon mas brag mo ni takpo nga sunog nga among nahilguman sa amo sa administrasyon ni Mayor Labella. Oh, unsay karong buntag sa hinatagay sa pagkaon nga basa na ni uwan og taligsik kining pipila ka mga naglinya nga diana dinhi sa may gawas nga bahin tungod kay di naman maato dinhi sa sulod sa gym ang hinatagay sa pagkaon 3,000 ka individual o dulan sa 3,000 ka individual na ang naa sa lista sa DSWS nga mga biktima sa sunog dinhi sa barangay Suba. Ilang gipaabot nga mahatag na dayon ang cash nga assistance gikan sa syudad ug usab sa barangay human nga gipaubos na sa state of calamity ang barangay Suba tungod kay buot nilang mopuyo na lang sa ilahang og doon na sila'y kasak-an tungod kay mas maglisod sila kung magpabilin sila ining mga naghuot o nagdasok nga kahimtang sa mga evacuation sites sa nasunugan.
Kinang Radio Patrol RC Dalaget ABS-CBN News CYAB Abante pa Bisaya. Daghang salamat RC Dalaget. Samtang kining ipaabot sa at nga hinabang gikan sa National Housing Authority, iplano ni Mayor Edgar Labella nga iyang pangayuon gikan sa NHA tungod kay nakahimo na ang National Housing Authority sa paghatag og 30,000 pesos sa matag fire victim sa dakong sunog sad nga ni Ulbo sa barangay Mabolo sa Dakbayan, Sugbo. Noon kining maong kantidad ipaagi ni og construction material sama sa gihimo sa NHA kani adto matod pang Labella nga muhimo sa representasyon ngadto ni sa opisina ni Senador Bongo aron maawag ang NHA na mohatag sa abag alang sa mga biktima sa sunog sa Suba sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang gilihap na lang adlaw nining nasinati nato karon nga hanging amihan ni Sugbo ug sa Central Visayas kagabi na matikdan nga ni kusog ang hanging amihan ug balik apan matod pa sa Pag-asa nga inihap laning adlaw sa hanging amihan tungod kay mopatigbabaw na ang easterlies o kining hangin gikan sa silangan. Ang maong hanging amihan ni resulta ni sa pag-uwan kad pakagabi hangtod karong kadlawon. Noon ang heat index sa nakalabay ng mga adlaw din Sugbog sa Central Visayas ni average sa 33, 34, 35 degrees Celsius. Inungdan nga medyo init na yun ang atong panahon mga kapamilya. Labing paspas, labing kasaligan. DYAB, Radyo Patrol, Balita. Alas 7:09 na mga kapamilya, doon ay gilatawag us-us sa liquefied petroleum gas o sa ubang petroleum products. Inigtungtong yun sa Marso. Muuna sa pagpatuman sa us-us ang mga kompanya nga doon ay LPG. Ipaabot nga mo average o 3 pesos matag kilo. Kung moabot ng mga 33 nga to sa 40 pesos matag 11 kilograms nga cylinder ang ipaabot ng us-us sa liquefied petroleum gas inig Domingo, Marso 1. Samtang sa adlaw Martes, ipaabot sa nga doon ay us-us nga ipatuman sa petroleum products ang mga oil companies. Ang diesel may gilantawag kinadakan, posible nga maabot ng 80 ngadto sa 90 centavos matag litro. Samtang diri sa kerosene o sa gasoline, ipaabot ng mga 60 ngadto sa 70 centavos ang us-us matag litro. Samtang hiskot matag mga sakyanan doon na rin tayo nadawat nga traffic advisory mga kapamilya na diha karon sa South Coastal Road sa habig ni sa Talisay o sa Dakbayan, Sugbo. Puwerteng kahuot sa Dagas Trapiko, bumper to bumper karon ang mga sakyanan ilabi na ang padung sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod kay atong nasayran doon ay usak ka heavy equipment nga naabiriya o doon na ba ni kakulian nga nasugatan o hinungdan nga grabe kahuot gani karon mga orasa ang mga sakyanan nga paingos Dakbayan, Sugbo gikas Talisay ni divert na ron sa ilang agianan karong mga higayuna. Labing paspas, labing kasaligan. DYAB, Radyo Patrol, Balita. Samtang mga LGUs giawhag na mo patuman sa balaod pagpaus-us sa ilang energy consumption ang maong butang na isgutan sa mga tigyanan sa Department of Energy nga ipahigayon sa forum kauban ni ang mga nagkaniyang mga LGUs din sa ato Sugbo nunote sa pagpatuman sa Energy Efficiency and Conservation Act o Republic Act 11285. Si Patrick Aquino ang Director for Energy Utilization Management Bureau sa DOE nagkadayon na mga LGUs gimanduan na karon na paus-usan ang ilang
bayranan sa kuryente o ba mga galaswan sa enerhiya og 10%. Ang Republic Act 11285 naglatin nga mga LGUs mo incorporate sa ilang LEECP sa ilang Local Development Plan. Ang dakong hagit ni mausad ang koordinasyon sa mga LGUs sa nagkadiyang ahensya sa gobyerno, ang tinubdan sa technical ug financial know-how o project development diha sa lokal nga mga level. Ipaabot ang DOE o luwat o memorandum of agreement suban sa mga local government sa pagpatuman sa maong balaod. Samtang ang Kapitolyo nagplano sa karon nga mogamit ng solar panel sa ilang mga building. Apil na ang mga ubang mga edipisyo nga gipadagan sa lalawigan. Apil sa nini ang South Bus Terminal. Si Gobernador Gwendolyn Garcia nagkadayon dunay kompanya sa Japan na dinusok nila og proposal pagbutang og solar power diha sa Kapitolyo. Garcia nang hinaot na 100% nila na mapatuman ang paggamit og solar power sa provincial capitals. Samtang Cebu City Agriculture Department di pasalig nga doon na ni mga lakang pangandam nining dry and hot season o kaning gitawag natong summer season. City Agriculturist Julito Baclayon nagkadayon nga sa wapa moabot ang ting-init. Una na sila mga water reservoir sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Subo. Samtang sa laing bahin, di anasay dakong kantidad sa ilegal nga drugas ang nasakmit diri sa Dakbayan sa Mandawi. 6 milyon ka pesos ni ang kantidad sa gidudahang shabu. Dunay update ni si RC Delegate. RC Delegate. Atong balikan si RC Delegate mga kapamilya sa iyang detalye aning lain na sa dakong kantidad sa illegal nga drugas nga nasakmit sa kapulisan diri ni sa Dakbayan Mandawi. Atong balikan si RC Delegate. RC. Yes, June, na ilan ni sa kapulisan nga high-value individual. Kining binakpan sa kitay-kayo ni na life of operation. Ato alas 9 sa mga inspector sa barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandawi. Ang ng maong operasyon sa mga tinugyanan sa Subang Dako Police Station kauban sa Philippine Drug Enforcement Agency Convidea. Subject sa maong operasyon mao ang 29 anyos nga si Edsan Kilaton Canillo. Si Canillo na ilasab ni nga residente sa Sipadilla sa barangay Sawang Calero sa Dakbayan sa Subo. Sa investigasyon sa kapulisan nga kining si Canillo na lambigit ni sa pagpamaligya sa illegal nga drogas sa dagkong mga grupo sa Metro Cebu. O padayon pa usab nila nga gihimo karon ng follow-up operation sa pagsikop sa mga kaubanan ining Canillo. Nakuha kagabi sa maong bypass operation ang mga nagkadaiyang pack sa gidudahang shabu nga mi total tanan og 1,025 grams nga duna ni dulan sa 7 million or 6.9 million pesos ang kantidad sa drogas na nakuha gikan sa dinakpan nga si Canillo. Sa pagkakaroon, gi-trace pas kapulisan ang dugang mga contacts ining maong dinakpan sa pagpalawong pa nila sa investigasyon. Kinang Radio Patrol RC Delegate ABS-CBN News TYAB Abante pa Bisaya. Daghang salamat RC Delegate. Labing paspas, labing kasaligan. DYAB Radyo Patrol Balita. Alas 7:16 na atangi sa pagbalik. Na-trace na sa mga tirganan sa DOH katong 26 ka mga turistang Koreano nga nagabot din Sugbo. Gikan sila direktang biyahe sa syudad. Din gitumbok nga nagkadaghan ng mga kasos COVID-19 dito sa South Korea.